Apayan gihapon karon ang ginatawag nga sibling war or ang tinubagay nila Presidente Bongbong Marcos Jr. kon PBBM ingon man ni Senador Imee Marcos. Human sa init nga expose ni Senador Imee Marcos atol sa Iglesia Ni Cristo kon INC rally. Asa iyahang gisulting naga-droga ang igsuong Presidente, mitubag si PBBM nga dili iyang igsuon ang iyang nakita nga nag-akusar kaniya. Atol sa Presidente nga dili lang siya kun dili iyahang pamilya og higala ang nabalaka kang Senador Imee Marcos. At ang maminaw na nahimong pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. For a while now, we've been very worried about my sister. When I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is because the lady that you see talking on TV is not my sister. And that view is shared by our cousins, our friends. Hindi siya yan. Hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she feels better soon. Apayan gilensab nga gitubag ni Senador Imee Marcos ang nahimong reaksyon ni PBBM o gihagit nga pamatud-an nga sayop kini sa iyang mga gipanulti.